Buntag. Good morning. So, naana nga ito makaigsunan nga uban. So, mag-ampo ta. Salamat kaayo Ginoo niini nga kabuntagon. Salamat nga imo mi nga gipadangan aning imuha nga place Lord na makadayeg mi og makapasalamat. And even salamat sa matag kinabuhi sa among makaubanan na mapadulong pa dinhi ikaw Ginoo nga mag-protect and even tagil convection ng matag usa i-open nimo ang among matag una ug kasing-kasing alam sa mga pulong usab na amo nga pagadunggan karon. Amo kang daygon pasalamatan tungod kay ikaw ang Dios nga tag-iya sa among matag kinabuhi. In Jesus name. Amen. Magpakpakan nga ang Diyos. Hallelujah. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamaayo mo. Mianhi kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan, dili yun kabayran ang kaayo mo. Dili mahituplan ang kaayod mo. Ginoong Diyos na labing lamhana, labaw ka sa tanan. Angayan kang pasalamatan, dawata ang among mga pagdaig, Ingon sa mahumot na insenso, pagkailaba diha sa imong trono. Mahimaya ka, mahimaya ka, dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot na insenso, kay nabadiha sa ilong trono. Mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Amo ka nga himayaon, karon nga taknaa, amo ka nga hidayig, ipasalamatan, tungod sa imo nga gihimo sa among matag kinabuhi. Salamat kaayo Ginoo nga padayon ka nga naghatag ka namo og kalig-on, kalipay sa tanan namo Ginoo nga mga pagahimuon. Karon nga taknaa amo ka nga pasalamatan ug amo ka nga gidayig ug amo ka nga intuboy sa among nga taliwala. Tungod kay padayon mi nga mag-pray nga gusto gyud mi Ginoo nga makig-uban ka kanunay kanamo sa matag adlaw. Thank you Lord, thank you God sa matag adlaw. Gusto ko nga kauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka sa matag adlaw. Gusto ko nga kauban ka sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko. Gusto ko nga kauban ka, kay ikaw man kananging nga ginhawa. Ikaw ang akong kusog, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man ang
akong dughan, kay ikaw man ang hangin nga giginhawa. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Kay ikaw man. Ikaw man, Ginoo, ang tanan, ikaw ang among kusog, ikaw ang amo ang kalipay, ikaw ang amo ang kalig-on. Busa, Ginoo, amo ang gisalig diya kanimo, ang amo ang madunggan karon, ang imo nga mga pulong padayon ka, Ginoo, nga magtisok sa among matag una-una o kasing-kasing. Salamat kaayo, Ginoo, nga padayon ka nga maghatag, Lord, og kalantip sa amo mga panguna-una, bisan pa magdala sa imong pulong, kanunay ka nga mag-anoint kaniya. We bless you, we honor you, Lord, in Jesus' name. Amen. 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 May buntag mga isuon. Maing buntag. Kumusta ang atong ibuok simana? Bulan. Namurag gimingaw lagi kayong ating kalag sa presensya sa Diyos sa Mama. Gimingaw lagi kayo tungod lagi sa kakulian nga daghan kayo tag mga buluhaton dito sa Main sa Valencia usa medyo nalaktawan tagamay. Pero anyway, ang Diyos dili man mo laktaw po sa iyang panalangin para nato. Bisan tuod og na usahay nga wala ta magkatigong, pero kung anaa sa atong kasing-kasing ang presensya sa Ginoo kanunay gyud nato nang mabati. Amen ba? No, usa karon ang kabuntagon, kung gidayat pasalamatan ang Dios tungod kay padayon siya nga nag-uban ka nato sa walay pagkulang. Grabe ka milagroso ang atong Ginoong Dios. No, bisan pag sa unsang paagi ang buhat sa mga kaaway, dili gud na magmalampuson. Amen. No, tungod kay ang Dios dili mo biya sa atong panahon, sa atong panahon sa atong pagkinabuhi. Dili siya mo muguba sa iyang saad nga ni kanato. Amen ba? No? So, ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an karon kutlo din sa Mateo 26, versikulo 41. Nag-ingon ang pulong sa Diyos na iyan yung tanan sa pagpanindog ang pagtahod sa atong pagbasa. Ingon dire, pagtukaw kamo, pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Tuos muna ko, pagtukaw kamo o pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay, andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Mag-ampo ta, Ginoong Diyos nga labing gamhanan, na ining taknaas ka o turon. Amo kang giday, pasalamatan, magpapadayon ng mong ginpingan, giluwayan ang among kinabuhi. Adlaw gabi, Lord, ikaw ang nagabantay ka namo. Salamat sa mga grasyang gihatag sa mga butang. Nalibili ka buntagon, Lord, wala mo kami pagbabagi, wala tuguti nga ang kaaway makapahimong babag, Lord. Magtigom kami aron pagsimba diha kanimo. Mag-iskot kami sa imong pulong, samtang kami magtuon. Ako mga pag-ampo nga ikaw ang mamuhat sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pinagi sa balaan ng Espiritu Santo nga naa sa among taliwala. Mag-abli sa among nahunag kasing-kasing aron masabta namo pag-ayo ang imong mensahe. Abot nimong ipabot ka namo aron kini ang imong dugang namong ikalig-on. Kadasig sa among pag-alagad kanimo, Ginoo. Kurala kining dapita sa imbalaang dugo. Walay buhat sa kaaway nga maghatag og distraction. In Jesus name I pray. Amen. Lingkod ta mga igsoon. So,
ingon pa diha sa pulong sa Dios Mateo 26 versikulo 41 pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili kamo madaog sa panulay andam ang espiritu apan luya ang lawas o ngano kaano nga ang Ginoong Dios nagaawhag man sa iyang mga katawhan sa pag-ampo ngano man na pwede man unta niya nga ihatag na tanan di ba kay matod pa sa pulong niya sa Dios diha sa Mateo versikulo 6 bisan sa wala pa ta mangayo nahibalo na siyang daan sa atong kinahanglan. Pero nanawagan pa dyan ang atong Ginoong Hesus nga mag-ampo kita o magtukaw. Mabuti pa sabot. Dili ta magpatulog-tulog no? Sa panahon sa labi na nining mga panahon na sa mga kalisdanan. Di ba? Panahon sa mga anaata, gilibutan tas mga kagubot. Kiyos o kaguliyang sa mga dagkong mga nasod. Amen ba? Aktibo ba tas mga balita? Ha? Good kay grabe na ang banta no? Binumbahay na sila, dili na basta-basta. Good kay kinahanglan nagkanak na mahitabo. Good kay nakasulat manggod sa Biblia, no? Sabtan ba nato na? Kinahanglan nga mahitabo ang maong kagubot, nasod batok sa nasod, panaggubat, no? Sa nagkalain-laing mga gamhanan ng mga nasod, tungod kay nakasulat na sa Biblia. Aron nga ang mga katawhan mumila na dunay matungod na Diyos na siya lang makahatag kalinaw ni anak, no? So dili ta makaingon nga luoy tayo mayra nga isilutan ang China, magkita ang kaingon anak na maayo lang ang Iran, gibombahan na sad tungod na sa gitugutan sa Ginoo nga mahitabo na tungod kay naana sa iyang uban sa iyang mga panaat. Amen ba? So, ingon ang Juan 14 versikulo 1 atong basahon ang Juan 14. Isa pa ang panawagan sa atong Ginoong Hesukristo na ganong kinahanglan magyutang mag-ampo ato pa diri. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kagol. Salig kamo sa Dios ug salig usab kamo kanako. No, sa gingon sa atong Ginoong Hesus. Ayaw kamo kagol. Ayaw kamo kabalaka. Sa pag nagkaginubatay na diya. Dili nato na angay kagulan. Dili nato angay kabalaka. Unsay maayong buhaton? Salig sa atong Ginoong Hesus. Ingon pa si Ginoong Hesus, salig usab kamo sa Dios. Amen ba? Amen. Ganang mga tao nga dili mag-ampo. Ganang di ba na mga bisan pag mga Christian dili mag-ampo, no? Manglakaw lang, dili mag-ampo. O bisan gani sa pagpangaon siguro malimtan ang pag-ampo, no? Nanawagan ang atong Ginoong Hesukristo na kinahanglan ta mag-ampo tungod dili siya gusto nga mupakya sa iyang saad nga ni kanato. Amen ba? Dan unta mo karon. Ubani ko ninyo atong balikan ang nahitabo sa unang katawhan sa Israel. No? Atong basahon. Isipon nato kung nagkuban pa na kung sa ilang gihimo. Ngano man ang mga katawhan sa Israel nagmadaugol man, nagmalampuson man sila sa ilahang ginahimo, ginabuhat. Unsa man ang ilang mga ginabuhat. Atong tungod kay ang katawhan sa Israel gibihag o sa ito anong gibihag? Gibihag lagi. Kaptib. Pangdakop sila. Unya gidala ngadto sa Babylonia. Giulipon sila dito sulod sa 70 katoy nga walay
sweldo-sweldo. Libre lang sila kaon, pero wala sila sweldo-sweldo. 70 years, tiyaw mo na. Kung mo na sa 70 ka tuig. Pero ang Diyos, tungod kay ang iyang mga katawan, mao ang Israel, naluoy siya sa imang katawan. Kay bisan pa sa pagdangoy-ngoy nila, sa paghilak, madungog mo na pag-ayo sa Ginoo. Sa ilahang mga pag-ampo, no panahon sa ilang mga pagpahulay, gidungog sa Ginoo. Busa, miabot ang takna, no miabot ang panahon, nga hari, gihatagan niya kahigayunan ang mga Israelita. No, sulod sa 70 ka tuig, nga sila mo pauli ngadto sa Jerusalem. Sabtan ba nato? Papaulion sila sa Jerusalem. Pinaagi sa tulo ka mga hutong, tulo ka bahin sa mga panon, no? Ang una gipapauli si Zerubbabel. Ang gipahimo sa ni hari sa usa ka hari dito kang Zerubbabel, pauli dito sa inyong nasod, sa inyong lugar sa Jerusalem, og tukuran ninyo pagbalik o pag-usab ang templo sa inyong Ginoong Diyos. No? So, sa kaluoy sa pagtanaw sa Diyos sa mga katawan ng pakiluoy, gusto niya papaulion ang mga katawan kung sa gigamit niya ang hari. Dana ang mga katawan nimo, ang pagpili ng mga tao, Zerubbabel, o pag-assign dito mga tao na may mutukol pag-usab sa mao nga templo, kay naguba naman, nahugno na pinagis paggubat nila, ipanghugno nila, kunya wala na, nagmingaw na ang maong lugar sa maong Jerusalem. Kaya mo na yung mga ngiw-ngiw na lang, mga uwak na hinamuyo. Kusa, ipapauli niya sa unang hutong si Zerubbabel, nagdalag mga tao, may nagtukod sa templo. Ang ikaduha, no? Ang ikaduha mga igsoon, na ilahang gipauli, pagbalik nila ni Zerubbabel, o silang si Isra, ang binisaya ng ngalan ni sa Bisaya sa Biblia, Isdras, no? Si Isra mga igsoon, nagdala siya og usa ni siya ka magtutudlo sa balaod, no? Yun pa dire sa Isdras kapitulo 8, versikulo 21 ngadto 23. Paminaw na to pag-ayo mga igsoon. Og didto sa sapa sa Ahaba, unsa ditong sapa? Ahaba. Nagproklamar ako puasa aron magpaubos kami katubangan sa Dios aron nga sa among pagpanaw walay daotang mahitabo kanamo sa among mga anak ug sa mga kabtangan, kay maulaw ako sa pagpangayo sa hari mga sundalo ug mga sundalong nagkabayo nga manalipod kanamo sa among pagpanaw. Kay amo namang gisultihan ang hari nga ang Dios manalangin sa tanan nga mosalig kaniya apan silutan niya ang mubiya kaniya. Verse 23, busa nagpuasa kami ug nangaliyo po ngadto sa Dios nga bantayan niya kami o ginungog niya ang among pagampo. Kini si Isra mga igsoon, sa diha nga giingnan siya sa hari nga kamo na usab, pauli na usab mo ngadto sa inyong dapit sa Jerusalem. O kay naa naman natukod naman dito ang pagbalik ang templo. Ang inyo na lang buhaton dito is ang mga buluhaton, no? Ang pagsimba, ang mga paghalad nga ilang pagabuhaton, unsang paagi aron nga magpadayon ang pagsimba dito sa Dios nga labing gamhanan, no? Si Isra nagdala siya sa mga iyang mga sakop, dala ang mga kabataan, no? Dala ang mga pamilya, dala usab nila ang mga kahayupan, ingon man usab ang mga bulawan, mga plata, o tanan nga nagkanainay matang sa mga halad, no? Ingon man siya rin, dito sa sapa sa Ahaba, nagproklamar ako puasa aron magpaubos kami katubangan sa Dios aron sa among pagpanaw walay daotang mahitabo kanato. Dinhi nato na matubag kung nganong ang pangutana, nganong
nagaawhag pa man ang atong Ginoong Kristo nga kinahanglan kita magtukaw o magampo, no? Imatod pa diri aron daay nga proteksyonan ta sa atong pagpanaw. Amen ba? Unya sa diha nga nagpuasa sila, wala sila mangaon, no? O nag-ampo sila, napakiloy. Kita usab ang itang mag-ampo ng igsoon. Tungod kay ang pag-ampo, dako man gyud kaayo og kahimuan. Tungod kay ang Dios dili upakya sa iya mga saad nga kita ubanan taniya sa atong pagpanaw. Amen. Tibaw nga samtang nagpanaw ta ning kalibutan, isip mga Kristohanon, no? Naglakaw ta ning kalibutan, daghan kaayo mga pagsulay nga mobabag sa atong mga lakaw. Amen ba? Amen. Daghan kaayong mga gitawag nga mubanhig, manulis. Sama sa paglakaw nila ni Isdras, ang ilang laktan balik pentingayua, ang ilang baktason. Kunya dili sila magapaspas lakaw tungod kay ilang mga kauban, mga may bata man, no? Kunya doon na pag sila yung mga kahayupan nga dili sila buot nga kawat-an sila kay nga unsa may ilang ihalad pag-abot dito. Unsa may ilang buhaton dito kung wala sila ihalad. Dala-dala pag nila ang mga bulawan. Nya dili basta-basta ang mga bulawan. Unya sa dalan nga ilang pagagian, nagkalaylay matang sa mga tao ang mubanhig nila. Mutulis. Sabtan man ato jo. Ang ilang agianan nagkalain-lain nga mga village. Gani kini atong lugar di sa Unas Bukidnon, di ba? 1970s. Murag nakadungog ko ang lugar nga ako yung mga manggahat diyan nga mga unay tao. Di ba? Unya og manay makaagi. Dito dili lang inaana ang magian nila ni Isdras. Dinhi sa atua dakpo nila ang mga tao, kita nila magsalaag diha sa dalan. Padulong dito sa butuan. Kay laktod pa man sa una, wa pa man yung mga batuan. And then banhigan nila. Ilang dito na nila kauno ng mga tao. Kaya dagan may mga unay tao, di ba? Sa unang panahon. Minsan nakadungog ka na. Ha? Sobra nakadungog ka na. Manggahat na din sa una. Pero dito sa Palawan, sa una dagan yung tayo. Mga unong tao diya sa Palawan. No? Usa, kita sab, angay kita nga mag-ampo. Angay ta nga magpakiloy diya sa Panginoong Diyos. Gani, ngon pa gani diya, nagpuasa sila. No? Unya, ang dalan nga ilang pagian, pareha ang Somalia ba? Kanang Yemen karon nga gibalita karon sa Yemen nga pang ilahang pang-hijackon ang mga barko. Di ba? Mga armado sila, magdala helicopter niya, mga naog sila dito sa barko, pang hijackon nila, pang tuliso nila ang mga kwarta, mga dalal kuwaon nila, mga importante mga butang ilang pangwaon. No? Ingala ang ilahang maagian sa pagbaklay. Sa pagkakaroon kay grabe naman, armas naman. Pareha lang sa Somalia ba? Baklay ang mga tao, pandigan o tuliso ng mga tao. Kidnapo nila, dalon nila ang mga asawa, dalon nila ang mga anak. Gani karon ang kanang ilahang mga pangitabo. Ipalukat nila mga $10 million. Di ba? O, lukaton nimo ng 10 million ng inyong kapitan. Anak. Sinala sa daan, kalisod nga ilang nga agian ni Isdras. Sa dihang nagbakta sila, dili lang kay mga tulisan ang ubanhig nila, daghan pa kay mga kubra, mga malalang mga halas ang ilang mga agian tungkol kay desierto. Daghan pa yung mga scorpions, no? Ang mga tanga ba? Nga mukalitan pa sa atin. So, sa kita isip mga Kristohanon, samtang kita karon naglakaw pa taan ng kalibutan, daghan sa ang mubanhig na to. No? Sa unsay maayong proteksyon is ang pag-ampo. Kaya ang Ginoong Diyos mauman ang magprotektar ka na to. Amen ba? No? So busa dili ta magpakawala sa oras sa mga pag-ampo. Kaya panahon nga sa buntag sayo kinahanglan sa dili pa ka trabaho, dili pa ka kaon, kinahanglan nga magtuon pa sa pulong sa Ginoo. Kung mag-ampo, kauban ang tibok na panimalay. No? Maugto. Hindi ang magkapagulay ka sa ugto. Nang ilang ka mag-ampo. Hapon o ampo sa gabi. Kaya tungod kay daghan kaayo ang mga pagsulay na maabot sa atong mga kinabuhi. Di ba? Gani, hadoon na ang panahon. Gamay na lang atong mga pag-antos.
no? Usa mas damor nga mupadayon ta sa padayon ta sa atong mga pag-ampo samtang anaapatan ni ining kalibutan. Amen ba? Amen. No? Unya sa diha nga kita mag-ampo ingon pa diri magpuasa. Usa ang si Pastor Abit nanawagan gyud og fasting. Kausa lang sa isa ka semana. Adi ka mukaon tungod kay dako kayo ang katabang sa mga pag-fasting. Unya ang padayon sa pagtigom aron pag-ampo. No? Unya kaya ni sila ingon siya nga nagproklamar ako puasa. Unya kining suba sa Ahaba na ilang gipahulayan, di ba? Ingon mo ang dito sila sa suba sa Ahaba. Kining suba sa Ahaba, usa ni kadakong suba unya nay dako kay pahulayan. Diin sa dihang gidakop pa sila sa mga Babylonians, gidala sila padulong dito sa Babylonia aron ulipon, aron himuon mga ulipon. Dito sila sa Ahaba gipa perform sila. Kana bang pasayawon ang babae, pasayawon kay para mulingaw dito sa mga kasanggaluhan. Dito sila. Busa dinhi sila manghilak. Dinhi sila nang hilak aning lugar kanang suba sa Aba. Pero mo nang naghangyo siya nga Lord. Tungod kay maulaw man siya. Mangayo sa hari nga bato. Kay imo man ning gisugo, dunaw ta siya katungod nga mangayo. Kay imo man ning gisugo sa pagpauli dito sa Jerusalem. Padat imig mga sundalo ng kabayo, di ba? Ana unta to. Pero kay human naman niya na isulti, matod pa sa verse 22, kay naulaw ako sa pagpangayo sa hari ug mga sundalo o mga sundalong nagkabayo nga manalipod kanamo sa among panaw aron amo nang kay sa among panaw. Kay amo namang gisultihan ang hari nga ang Dios manalangin sa tanan ug musalig sa musalig kaniya apan silutan niya ang mubiya kaniya. Human na nila gikasulti. Pero dili sila gusto nga maulawan ang Dios. Amen ba? Dili sila gusto nga maulawan ang ngalan sa Dios. Tungod kay ang Dios ang pinagagamhanan. Busa sa iya nagdesisyon siya nga dili tangay musalig sa mga tao bisan pag nagkabayo og mga sundalo nga adunay mga karwahi. Ang atong saligan ang pinakagamhanan nga atong Ginoong Dios. Amen ba? Ito sa pagsalig ta sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon siya mismo sa 14:1, ingon siya, salig kamo kanako, salig usab kamo sa Dios. No? So dili ta angay mabalaka, wala tay angay ka kagulan tungod kay ang atong Ginoong Dios may mag-uban kanato. Kung sa diha nga naglakaw sila, iyon pa diha, may abot sila, no? Verse 23, busa nagpuasa kami og nangalyupo ngadto sa Dios nga bantayan niya kami og gidungog niya ang among mga pag-ampo. Gidungog ba wala? Gidungog mga igsoon. Unya sa diha nga niabot na sila dito sa Jerusalem. Sa diha pagani sila nagpuasa, nagampo paghuman nila og dayon nilang pagpanglakaw, padayon sa pagbaktas. Nag-asay na siya og tao, mga awit, no, kanang mukanta, nag-asay na sila og muhimo sa mga pagsimba hangtod sa mga paghalat. Kagiandam na nilang daan. Pag-abot dito niingon diha nga unya sa ikadusi, verse 31 na dito ingon rin. Unya sa ikadusi nga adlaw sa among sa bulan nanggikan kami sa Ahaba paingon sa Jerusalem. Gikuloy-an kami sa among Dios o gipanalipdan gikan sa mga kaaway o mga tulisan. Di ba? Nga naman, nag-ampo sila. Unsa pa sa verse 32, miabot kami sa Jerusalem ug didto mipahulay kami sulod sa tulo ka adlaw. Kasi nanghimo? Nagpahulay. Oo. Nagpahulay na sila, wala na sila gihimo kay prepare naman na yun para pagsimba, paghalat. Wala na sila ingon nagpahulay kay nagsige sa Facebook, nagsige YouTube. Mipahulay sila aron sa pagpangandam sa sunod nga adlaw sa ilang pagbubuhaton nga paghalad diha sa Ginoong Dios. No? Sa ikaupat nga adlaw, itimbang namo sa sulod sa templo ang sa among Dios. Gitimbang namo sa among Dios ang plata o bulawan
Mo ni ilang ihalad, no? Unsa pa? Og mga galamiton nga gitugyan namo ngadto sa kamot ni Mirimot o ni Marimot ang pare nga anak ni Urias og sa iyang mga kauban nga si Eleazar nga anak ni Pinias og sa mga Levita nga si Josabad nga anak ni Jesua og ang tanan giihap sumo ni ilang gihimo nga mga paghalad milampo sila tungod kay bisaligan man nila ang Ginoo. Iyon ang Salmo 23, no? Salmo 23 nagaingon, ikaw ang amo, unsa to? Ikaw ang among Salmo 23, ingon pa diri. Ang Ginoo mao akong magbalantay ug walay makulang kanako. Gipapahulay niya ako sa lunhawng sipsibanan ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Sa naglakaw pa sila ni Esdras. Grabe no. Ang Ginoo mo'y ilang magbalantay. Ang ilang nasinatian na ang Ginoo gyud mo'y nagbantay. Unya gipapahulay niya sa mga lunhawng sipsibanan. Unya gitultulan niya sa tin-aw nga mga katubigan. Sa dihang naglakaw sila wala gyud usa kanila bisan ang mga kabataan nga giuhaw. Desierto ang ilang gilaktan. Mga igsoon. Tungod kay naa sila'y Diyos nga gisaligan. No? Ngayon ba niya, gilikon niya ako, gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon. Tungod og alang sa iyang ngalan. Sa verse 4, ngayon na bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit, gawalog sa kamatayon, dili ako mahadlok, kay magkuban kaman kanako, gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Kaya mo na, kanang iyang sungkod sa atong Ginoong Diyos, pwede niyang ibunal nato para disiplinahon ta ug masayop ta. Amen ba? Pero kanang iyang sungkod nga gikuptan niya, mao na iyang ipuspos dito sa mga kaaway nga mo banhig nila. Sabtan ba natin son? Usa kita ato yung saligan ng atong Ginoong Diyos. Kung kay wala tay angay nga lain nga saligan, ingon pa diya, giandaman mo akong pagkatubangan sa akong mga kaaway, gidihugan mo glana akong ulo, ug gipapaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo ug gugma, mag-uban ka nako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Nabati nila ang presensya sa Dios. Samtang sila naglakaw, hangtod miabot sila sa templo. Walay nakuha, walay nakulang sa ilang mga anak, walay nakulang sa ilang pamilya, walay kaaway nga nakakidnap, wala usab yuhaw sa ila. Amen ba? No? So, nabati nila ang presensya sa Santon sa dihang naabot sila. No? Kung sa pa'y nasinatian sa maong mga Israelino mga igsoon. Iyon pa ang Salmo 91. Kanang Salmo 91, usalan ka verse na mga igsoon. Pero, doon ay 15 ka mga binibigyan. Kaya nasinatian atong sundan na. Atong pasahon ako ang Salmo 91 kung unsa yun ang iyo pa diri. Gani mo gigamit sa mga Marines ug mga kasundaluhan. Ingon pa ang Dios atong tigpanalipod. Ang mudangop sa labing halangdon, ang magpabilin ubos pagbantay sa labing gamanan. Dunay duha. Ang mudangop o magpabilin. Di ba? Kani atong pagsimba mo na ni pagnangop. Pero pangutana, magpabilin ka ta. No? Pero si Esdras ato nang mailhan karon kung kinsa gyud si Esdras, nganong nga giubanan siya sa Ginoo, nganong kaluyan siya sa Ginoo, nganong nga gitubag ang mga Panginoon ampo og gipaabot sila sa Jerusalem nga walay datang nahitabo. Ingon pa diri, no, ang mudangop sa labing halangdon, magpabiling ubos pagbantay sa labing gamanan, duha ang mudangop ug magpabilin. Mao ni ang mga benepisyo. Verse 2, makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Dios ug kanimo nagsalig ako. Mao na ang gihimo nga paglig-on nila ni Esdras. Gisaligan nila ang Ginoo. Di ba? Balik na pud sa uno, ingon na pud nga
ang mudangop sa labing halangdon magpabilin ubos pagbantay sa labing gamanan. Amin ba? Oh. Verse 3. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo isayri, ilikay kagyod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Di ba? Daghan kaayong nangamatay bisan sa nanglabay nga mga itawag og pandemic. Pero kita tungod sa grasya ug kaluoy sa Ginoo aniya paghapon ta karon nagpabilin. Amen ba? No? O tungod kay naatay gidangpan, hidangop ta og nagpabilin. Verse 4 ingon diri, tabunan kaniya sa iyang mga pako ug dili kagay maun sa ubos sa iyang pagatiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Si Esdras wala gyud nahitabo nila. Ngano man gipanalipdan sila ug gibantayan sa atong Ginoong Dios. Ngano man tungod kay gidangop sila ug nagpabilin. Verse 5, dili kaon niya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion o sa mga udyo nga maghadyong panahon sa adlaw o sa mga sakit nga mohampak diha sa kangiti o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw ug gabi silang naglakat. Inigpahulay nila nindot ang ilang pagkatulog nga wala gyud disturbyo sa mga kabataan. Di ba? Walay nagpulisyo, walay nangasakit. Ngano man, naaman sila gidangpan, nidangop man sila og nagpabilin sa Dios nga labing halangdon. No? So, verse 7, mahimong mga pukan ang usa ka libo diha sa imong kiniran ug napulo ka libo-libot kanimo apan dili kagayon mo unsa. Ngano man, naamang nidangop ka man ug nagpabilin. No? Verse 1. Verse 8, ingon dinhi, makita mo niya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kining panahon na gyud maghilaka na ka. Ngano man, ang mga dautan gisilutan naman. No? Sus kaluoy nila. Wala gyud mauban namo. Kani anang panahon na igsoon ikaw gipanalanginan. Ang mga dautan gipangsilutan. Busa karong panahon na gipanalanginan ka sa Ginoo aron usab nga mahimo ka usab nga panalangin sa imong sikatawo. Amen ba? No? Tungod kay doon na ka may dalangpanan o nagpabilin ka man sa presensya sa atong Ginoong Dios. Ingon pa diri sa verse 9, kay gihimo mo ang dalangpanan ang Ginoo ang labing halangdon nga imong tigpanalipod, walay katalagman nga mudangat kanimo. Diyaw mo na. Bisang pag-unsang nga mga katalagman, wala gyud makasagid diha sa imong pinuy-ayan. Ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Maglakaw ka man bisag asa, naa kay proteksyon ang imong gibilin sa imong panimalay. Proteksyonan usab sa atong Ginoong Dios. Amen ba? No. Verse 11, bantayan nato ni kay kini nga verse mo ni gigamit ni Satanas. Memory verse ni Satanas ni. Sa Mateo 4:4, yun sa dinhi. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel. No? Aron pagpanalipod kanimo. Bisag asa ka paingon, sapwangon kanila sa ilang mga kamot. Aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Di ba niingon siya? Anak ka man ka sa Dios. Ambak ngadto sa ubos. Di ba? Mateo 4:4. Mateo 4. Anak ka man ka sa Dios, ambak dito. Di ba? Kay sapwangon ka. Magpadala ang Dios ug anghel para sapwangon ka. Memory verse ni Satanas. Kita nabat tayo memory verse. Daghan na ba tayong memory verse? No? Yan ba dre, verse 13. Sapwangon mo ang tumban mo ang mga liyon o mga bitin, mga mapintas nga mga liyon o mga bitin nga malala. Naglakat si Esdras. Adlaw gabi taliwala sa desierto ang pinting daghan ng kubra. Daghang mga serpente o mga scorpions, pero wala man sila natumban, pero wala yung nakapaakod nila. Grabe, yung panalipod. Ganoon, tungod kay midangop sila o nagpabilin sa Diyos nga labing halangdon. No? Verse 14, nag-ingon, ang Diyos nag-ingon, luwason ko katong nahigugma kanako o panalipdan ko katong miila sa akong ngalan. Kinsay ang luwason? Katong nahigugma niya. No? Panalipdan niya katong miila sa iyang ngalan. Kinsa? Si Yahweh ang Diyos sa Israel. Amen ba? No? Tungod kay naa kay dangpanan ug naa nagpabilin ka,
Verse 15, laing benepisyo. Sa dihang sangpiton ako nila, tumagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Bisan pag unsa kalisod, kaya ni mo ma-overcome. Amen ba? Sa kinahanglan kita nga mo mudangop, magpabilin sa atong Ginoong Dios aron ma-overcome nato ang unsa mang mga pagsulay sa atong kinabuhi mga igsoon. No? Luwason ko sila ug pasidunggan. Verse 16, ingon din, gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila. Kung taas ang atong kinabuhi so kung sama nga mga balatian ang atong sinatian, pero ingon pa diya, hatagan ko sila, gantihan ko sila taas nga kinabuhi. No? Nga naman, tungod kay nagpabilin man sila. No? Nidangog man sila sa Diyos nga labing halang doon ug nagpabilin. Mga igsoon, sa panahon sa mga apostoles, hinungdumi, nadaghan ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga midangog pero wala magpabilin. Amen ba? Sabtan ba? Daghan ang midangog pero wala nagpabilin. Daghan po ang mga midangog ug daghan ang nagpabilin. Ang uban gipatay pero nagpabilin. No? So kita karon angay nato nga inuktukan pag-ayo nga unsa gyud ay kaimportante nga pag-ampo ngano nga ang Ginoong Jesucristo na nawagan sa iyang mga katawhan aron kita nga mag-ampo sa kanunay. No? Manindog ta mga igsoon para sa atong awitan ang atong Ginoong Diyos tungod kay gamhanan siya ug dalampanan ingon ang pulong sa Dios sa Salmo 91. Ang mudangop sa labing halangdon magpabilin ubos sa pagpantay sa labing gamhanan. Busa sa atong pagbarok karon mga igsoon, atong unang-unang pag-ayo, kinsa ang atong dangpan, kinsa gyud ang atong saligan. Kaya ang uban nga mga ingon pa diha sa Salmo 20 versikulo 7 nga ang uban nagsalig sa ilang mga kabayo ug sa ilang mga karwahe, no? Pero kita kinsa atong saligan ang Dios nga mao ang Dios sa Israel, Dios Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Siya ang atong dalampanan. Siya ang Dios, dili ka ng Dios niining kalibutana nga ang ilang Dios gilak, gisuroy-suroy, gipamaligya. No? Niya moingon nga kaloy iko Ginoo, kaloy iko kay tugib suro ka. Diba? Kala dili na mo ang Dios nga angay natong saligan. Ang atong saligan ang Dios sa Israel. Dios nga labing halangdon na mo'y manalipod ka nato. Amen ba? So, itong awitan, itong Ginoong Diyos. Dalampanan ka, O Diyos kasagumas, ang kalinaw ang matutunan, dihalan sa imong kiliran, pagkabutan mo Ginoo, ikaw ang dalampanan ko. Sanay kong bala ang Diyos. Nabalik ang usap kami sa mga kanina. Sa mukhang biday, salamatan Lord. Kaya sugutan mo, minampos kami sa among mga tinguha. Sa pagsimba karon ng adlaw Ginoong Diyos. Kauban ang pamilya. Nani-ani ni ang hika ng pamilya, bagsak pamilya. Salamat Lord sa uban pa namin mga kaigsuunan. Ang karon ana pagyahapon sa ilang kasing-kasing ang imong dungganon nga pangalan. Busa dawata ang among halad nga magpasalamat. Kaya wala kami mahimo samtang naglakat pa kami niining ibabaw sa yuta o Ginoong Diyos. Basab na namo pag-ayo ang imong mensahe na sa kinabuhi nila ni Isdas nga naglakat sa walog sa kangitli. Naglakaw sila Ginoo nga puno sa mga
sa mga kadautan sa ilang palibot Ginoong Dios. Sama sa usab kanamo Ginoo. Among gitugyang kining among tagsatag sa kamang kinabuhi. Amen. O sa matag panimalay samtang nagkatpanay kami nini ibabaw sa yuta. Padulungan po sa Jerusalem. Sa Jerusalem nga ingon ni mo Lord sa bagong sa revelasyon nga nangaingon nga ang bagong Jerusalem nga may among pag-aadtuan. Ako mga pag-ampo Lord, na walay buhat sa mga kaaway nga mubandi gani kanamo. Walay bisan pa nga mga sakit o mga balatian nga mo makapanghilabot sa among pamilya Lord, bisan sa among mga kabataan. Itugot nga magwalang puson kami pinaagi sa imong pagtabang. Tungod kay midangup man kami kanimo o magpabilin kami kanimo sa pag-alagad o pagsimba. Tabangi in taon matag ko sa kanamo. Proteksyon ni kami sa matag adlaw sa kagabion, bisan sa among pagpamahulay ayo kami pagpasagdi. Ang dami usab kami grasya panalangin sumala sa imong gihatag sa mga katawhan sa Israel Ginoong Dios. Ang dami kami sa grasya nga among kinahanglan matag adlaw aron may magamit kami alang sa paghatag sa among panginahanglan Lord ngadto sa among mga kabataan. Usa naglaom kami nga niini nga kautuhon ikaw anaa sa among kaliwala. Nagpanalangin sa matag usa kanamo nga wala kay laktawan bisan karon Lord. Bisan pa ang uban nga wala pa makaandi Ginoo ang mga kaigsuonan kabuta usab ang ilang mga kinabuhi. Itugot nga makaplagan sa matag usa kanamo ang mga grasya nga among gikinahanglan sa matag adlaw labi na ang kaayuhan sa mga panglawas. Lord, naglaom usab ako Ginoong Dios kadili mo kami pakyason sa panahon sa pagduol sa inyong mga anak. Sa panahon nga masangpit na gani sila sa imong balaan nga pangalan. Dungga ang ilang mga pagtuaw, patalinugay ang ilang mga pag-ampo, ihatag ang ilang ginanglan, labi na gyud ang kaayuhan sa mga panglawas. Laoman ko Ginoo nga gidungog nimo kini akong pag-ampo. Ipasaylo man kami sa among mga sala. Ang tanan ang ipangayo, salig, pinagi sa ngalan sa among Ginoong Kristo. Amen. Amen. So, maghingkot ta sa atong mga paghatag. Padayon nato na suportahan ang mga buluhaton sa Ginoo. Ingon pa ang pulong sa Ginoo nga kung unsa ang atong gitanong no usad ang atong anihon no. So tabangan nato ang misteryo sa atong buhi nga Dios pinaagi sa langkop sa ato ang mga panalapianon nga bahin. Amen. So amen, mag-ampo ta. Salamat kay Ginoo nga gitudloan mi nimo sa pagtabang o imomi nga gigamit alang sa imuha nga mga panalapianon nga bahin. Lord, salamat na imong grupo sa matag-usa. Given kanamo Lord ang mga blessing nga para sa amo Ginoo aron makapadayon sa ministeryo nga imuha nga gitugyan sa matag-usa. Salamat Lord na continue ka nga mag-bless sa mga money nga mag-gather in Jesus name. Amen. Amen. So padayon nato no ang ato ang panimbahon next Saturday. So mag-text na dayon na pod mi sa kaninday sa mga kuan itong mga pagahimuon. So manindog ta alang sa katapusan ng pag-awit. Pasalamatan nato ang Ginoo. Salamat mo Jesus Sa paghigugma mo, sa matag higayon, matinud-anon ka, ang kinabuhi ko, ihalad kanimo, ang gugma mo, O Diyos, kinabuhi ko. Salamat kay Ginoo niini nga kabuntagon. Padayon ka namo ito po'y niini nga dapit bisan pang amo mga kaigsuonan nga wala karon nga naka-attend amo mga pag-ampo na ikaw ang maghikap sa ilang matag kasing-kasing. Manan mo sila Ginoo kung unsa man ang ilang mga gipangayo sa imuha Lord, mubalik sila Ginoo nga adunay kasing-kasing nga mapasalamaton. We entrust to you, even i-bless Lord
kini nga panimalaya, padayon ka nga maglig-on, maghatag og favor, protection Ginoo, even kang brother Ricky Ginoo na nagtrabaho. Continue ka nga maglig-on nga to kaniya, isip head sa family Ginoo, ikaw magbubo sa mga panalangin o magiya kaniya Ginoo, niini nga panimalaya. We bless you, we honor you Lord in Jesus name. Amen. Amen and Announcement. amen. God Announcement. bless everyone. Announcement. Ha? Hindi na siya. No. So